Good afternoon. So I want to share to you the importance of the walk of faith or the walking faith. So why or ngano nga kinahanglan kita masayod sa paglakaw diha sa pagtuo. Unsay mga angay natong buhaton or kinahanglan natong masayran nga mga simbolo samtang kita galakaw sa atoang pagtuo, or unsay kinahanglang pagtuo nga kinahanglan natong lakon. Ang mga klase-klaseng pagtuo sa kinabuhi aduna kini mga tinubdanan, or kung usa pa buti pasabot adunay ugat kung paunsa na nibuto sa atong kinabuhi ang usa ka pagtuo. Example or pananglitan, kita nagatuo nga ang kinabuhi nga mortalidad adunay katapusan. Kung ang kanang pagtuo nga adunay katapusan ang kinabuhi nga mortalidad, so ang atuang panan-aw sa atong padulngan mahimutang gud siya nga adunay katapusan. Pero kung atong pagtan-aw sa mortalidad, ang atong pagtan-aw sa atong pagtuo diha sa mortalidad, na ang mortalidad usa ka dalan kung unsa ganing or usa ka dalan nga kinahanglan natong subayon sa paglakaw para matugkad nato ang kinahanglan natong masayran para mahimong walay katapusan ang atong mortalidad nga kinabuhi, or mahimong eksperyensya sa mga kinaadman o mga pagtulunan diya sa kinabuhing mortalidad o sa kinabuhing mortal. So adunay mga butang nga dapat natong sayuron samtang kita maglakaw sa kinabuhing mortal. Usa niana ang mga baruganan sa atuang pagka-tao nga mortal. Unsa ang mga baruganan nga atuang kinahanglang batunan samtang kita ania sa kinabuhing mortal? Adunay managlahing baruganan depende sa imuang pagtuo. Pero kung gatan-aw ka na ang mortalidad usa ka butang o usa ka subayanan alang sa kinabuhing walay katapusan, din o busa kinahanglan nga sayuro nato ang mga hinungdan kung nganong adunay katapusan ang mortal nga kinabuhi, or unsay angay natong buhaton para mahimong bag-o ang mortal nga kinabuhi, or ma-transform into a life of immortality. So unsa ang angay natong lantugion or angay natong lakwon or kinahanglan natong masayran kada tikang nato sa mortal nga kinabuhi? Ang tikang o ang lakang diha sa mortal nga hinungdan sa pagkatigulang, or sa English pa ang hinungdan sa aging. Nganong motigulang ang mortal
nga tao. Sa aspetong pisikal, aduna kini mga rason nganong ang atong mga selula, ang atoang mga organo, atoang mga tissue, o ang atoang kusog mo hinay-hinay og kaluya samtang kita mo tigulang. So ngano man nga kining butanga nahimong posible o realidad sa tanang tao sa kalibutan. So nganong adunay mga sibilisasyon sa unang panahon nga nilungtad og taas nga pangidaron. Ni diya sumala diya sa Biblia nga mga makita nato ang edad kung asa nahimo ang